Sakit ba sa pamati mga kanag. Hi guys, madyong buntag ninyong tanan. Ako na po ni si Jinbers. Karon guys, sumanamig pamahaw. Diyan si Junjun to ana ning lakaw na si Janing biyahe. Morning guys. Wala takay. Layas nas Gigi mo makalaag na ko. Tag-asa nga way mo ingon nga. Way laag. Laag na ko. Bitaw. Kami ni kabo kama. Ug wala ka ma kami ni Papa magkasinabot mi. Bisagasa mi lakaw kira ug naman ug kama ride ko ma. Way bike. Pagkais Papa pa ride ko og kwarta og. Mingkoy, mapil na pagka sa mga vlog Mingkoy. Kalit mo lamang kadiyag abot. Milo mi guys. Amo ng pamilyon karon. Milo mi guys kay layas nas Gigi ni yan na ning panalon. Goodbye vlog, way vlog duha ka buwan. Mag-vlog mong duha ni Papa dani. Loy, naman yung mga viewers nimo mangita na sila. Lawa na lagi sila diyan lagi. Wala lagi. Uban-uban sa vlog. Unsaw naman ako. Mag-vlog ani mong duha. Guwapo lagi karon pa. Anas Mingkoy, ning tagbo na ni Mas Mingkoy. Uy, iring aga kong iring. Akong iring. Dito magikan. Ha? Taas na, pagkadungog niya sa tricycle, galian, sinaho. Mingot mo ka. Mingkoy ba? Si Mingkoy, ang akong Mingkoy. Ning tagbo man da Diyos Mingkoy, kadingag sa tricycle dagan man da Jon. Ano ka? Gana raman na siya giniha. Si lantaw sa kalsada. Angay lagi ka pa si Moang sanina pa. Thank you kayo sa maghatag sa Adidas. Anga dyan man dahil kag color yellow. Magwapo ka, mura kasi kuan ba? Zero Pascual. Mura kasi Ogi Alcacid. Ah, grabe. Yogi pa dyan. Malayayon. Hindi ka ganang Ogi. Gwapo rin itong Ogi. Kag sige yan, si Butyok. Grabe yung pumo. Kampal lagi mo, pareha mong sando. Kampal tiki. Anak man na. Nasa na dahil pizza ron? City, 8 ugma. Tapos ugma sa kadlawon. Noibi. Bye-bye, Jijin Boost. Bye-bye, ma. Yaproban na dyan nagang ispas guys. Bye-bye, Jijin Boost. Manganta ninyo guys. Jijin Boost, bye-bye. Diyan pinalit nga suwa, lumpia, o dinuguan, o ginisa nga taong. Sure na dyan guys, na makalargan ako. Batik bus po na po. Pero diya, Kung atong ramakagi, di ka makaon. Magmauwi na sa papakyo na si Dugdug. Uban na pas, bukul yato si mama. Isog nalaman sa mama Dani, pwede ta mauban si Junjun. Pwede si Ramitan na. Ian. Pero isarap kasi mana may magbakasyon kay si Gian mag-julman. Paano na kami? karon na ning naob. Huwag na mo na magila pagbuntag. Kung magkaon, wala. Ang gagok na sa taas. Manilang sando guys. Manangaban makaingan nga, naglisilis ra si Junjun ug si Gian ug kanang sando. Sa kadusina ni Kaya daghan man na. Do si kabuok. Kaya daghan ni putiningan nga si Gian kuno ako ni ilis-ilingan nga. Luya pud ni Gian oy, wa may ilis-ilis ug sando. Grabe. Kaya kada vlog ko no. Maura ko no sando ha So, munang problema ni guys. Demi dato guys. Ug unsa nakita mo na mo ni. Nga mo sinina kada palit dos ka buok. Di tinwag bitaw. Kani ang dulce ni kabu. Gidagan na ni mama pagpalit kay lami man og tila. Kuton. Kuton man siya. Manangaban makaingan nga. Sige yan. Dama naman mo. Isaray sando, balik-balik ra kada adlaw kay halos kada adlaw nga naman diyang suoton kay daghan man. Bitaw guys, sara nang lipaja kay gi-aproba na agahon ispas. Wala kasi Jijin Boost. Sure na nga. Ano mo tanaw ba siya kabuto prank ra di ay. Oh, isa Is pa. a prank. Muntan ka. Ang baliw nilang barko. Grabe. Big taga barko ba na tangi? Hindi sa mga mo giyang. Pero may Ay ko luoy. Ano naman ni mo giyoy na nasya nga baga gingan ni mo pagkubot. Ayaw gi. Tapos marabas. Sige na pagagatsingan diya kakubot ka diha. Nanad na kag palit, di na ka magpalit og lutuonon. Kaming yan di may luto.
Nagwat-wat ko ganiyang makatid kag lutonon sa magluto. Magluto ta grabe makapul man nga no. Mas lami man. Kami rin nagyan, ikabuntag, lechon manok, ikahapon, Sumbago. masal, baboy, ay kaudto, tapos ni kagahapon, mga kuan, mga chicharong bulaklak, nana, musudan. Adto jud ko nijukan kay basta pagpapabo di ay. Asa man ka makatipid magluto og mamalit na luto na daw. Luto na kay simpre Pag mamalit kag lutoon, mga 200, ug mamalit kag Luto na dandagan og putahe. imong 40, ilaglupat ka mo ko di. Nagana. Di magluto di magpalit-palit ra mo di na mo magluto. Kaya man ka. Di gwa ko di ka pwede magluto gwa ko. Very busy ko sa akong mga transaksyon. Ikaw, Jinbor, excited na ka muli sa Lisya pa. Nili pero ko kay approval na gangis pa. Kami Kaya ma. ni Xerox. Ay manadyaw mo kay paras mong sando. Bye-bye ma, uli na ka ma. Miligo. Ma, bye-bye. Wa mo iligo, kamo miligo. Bye-bye. Si Papa. Ay, mama mo uli naguli siya si mama. Si Papa, doko-doko ras Papa kay. Mapas mo gud bag motor ako. Adto lagi ingog babay kay si Papa. Kasumangin naman nagsingo-singo ko. Kumain naman nagisipon. Das, matuong ka na Ilak na. na. Tinga. Tinga na lang ka, mamasayro ko no, pero bisag ka usawa, jud kagis karsada, awa na. Lahi naging pamasayroan. Ayan. Nagdive-dive na dito. Dito. Kauban yung mga tik. Gawa ka naman. Pinto. Sakpan lagi ma. Sakpan. Ilan na pa na isang kay mungi sa tanang ginisiyan. Hawa, ang ilak na noon. Sakpan no. Nasakpan yun. Katawag eh. Pero na ni Papa. Sa mong dive-dive pa, Rapol. Sige yan, malipay na nga mulakaw ko. Ikaw pa. Loy lamang gini daw sa malipay. Ambi pa na mo support ka kung sa'yo ang gusto. Support. Full support. 100%. Muli ra man na sa dayon sa kasimahan ra man na lagi. Hindi mo siya kagwanta dito. Hindi ko birthday na man muli na ko. Kadanan ko Oo, ko masahe. Pero di ka pamasahe. Muli na. Pinagulit ma. Ha? Kita na mo tatay. Huwag mo ulit is mama, pug na kisamo kinis balay. Samok kita. Taga mo dyan ang wakay hinahanap. So, liwaras Kaya, ka. liwaras kinis balay tay. Tingog kita, ina nagpapali adre. Lingag-ngag. Kamu may lingag-ngag. Hi guys, sa manamig paniud to. Ato ka mang pilihan na to naghuwat. Ito na ako nasa bulo. I-famous eh. Nauna niya wa nas Gigi no ita kaglay na yung ba nangapit naman na mapanot yung book nagka-atras na drio. Parang kaloya pa sa mga Kasi, wala namin makita ang parehan niyo eh. Ang loko ko na din. May lakaw. Asa na pagka? Wala ato ko gulumay nun lagi mag-uphill ko. Mas nalapidit. Ano to, maglumay na eh. Padihan na sa doon. Ano ba itong layo eh? Mag-uphill ako. Ug dili sa lumay Ay, na bawa katong ka pa. gagawin. Ay bawa ka ka nang ijahang lako ang kalit-kalit na nigit. Mutsat nang Ay ijahang. wow. Ijahang bajin mutsat na. Sakpan! Wow. Sakpan kayo! Wow, Jin Boss. Makaibaw ko buwan na si Zedit kay buntag pa mananghid na karon kalit-kalit. Yan, chat. Dino ang inom ma. Yan, chat pa chat. Babe. Babe ba, bro? Ay wow ka na all. Uli nga ako cellphone ka paita ni pasingin lang tatapos. Kita tanja babe ato dito sa kuan babe. Itong practice organic ka. Sus, practice. Alam na. I-chat na ka. Green. Ano kay kuyo? Ay, alam na. Yes, Carl niya. Ay na lang pagdala diha. Bitaw mo kung wala nag-back kayo ng grupo. Doon naman kayo. Karon ko no. Ha? Awa ma. Kanang madugay yung suksug magdanag ikugbayan na maawa. Makayon kasi tinuod ni mo awa. Sing bay laki. Bisag wala kay pugson dito. Na ako nagsagwa luy laman ta. Na, mujid na. Nawa, mugo sa lagi ni Basta dagdag. kalit-kalit nga lakaw mo na. Muna na excited na pag kumulayas ka kay maundang na yung tungog sa mo kayo. Kay tinuod man. Kuha na po ka. Tinuod man. No, ano plus. Tinuod man plus na. Pakpakan na to guys kay. Plus. Paita ba? Basta mamuwag na ni tinuod na. Nihilak si Dodong. Nasakpan. Sakpa na. Ano mo gajumingon ma? Ang gulungkod. Sagwala pa itaon sa na nako oy. Pila na jumingon ma. Magbay ko ma kay Ma. makita mi ni kuan dito. Ma, ang naama nagikatawar ang naama. Tawa lang ta, tawa lang. Sige. Ako ani bisagwa. Ako ani bisagwa dawat tas ka Makita maturan. mi ni kuan dito sa buluon ma.
Daon chay na Lumay nun, bulon. Saan kita bulon yung balo? Bulon mo. Bulon kuno. Asa di ay. Halo ay hulumay nun. Kasi may kita ni mo ng bungtod. At tumutong at tumagon mo magdit-dit. Anawa, tuwa na po. Tuwa na po, ma, balo. Ang pangatbang sa dagat. Yung dagat ko no, bungtod, tas bagdagat. Kaya nga sa bulon, itos, kuan, pagkabos dagat man to, tumon mo datos permisi mong gimaydihan. Ay, so. Na tayong tagnag. Ay, so. Katong nagmaydi ka, dihay tudlog babae ning Ano labaw. babae na po? Tuwa na po. Magiwa mo yung storya, Mikey! Writer na. Hindi lang! Dayon lang mo sa inyong hindi pambuhat. Katong Gabaan. nagmaydi ka. Gabaan na mo pataka mo storya. Gabaan na ka ma. Gabaan. Sari na na, ug nagmaydi ka nga dihay, ning hagip matudlog ba di? Uy, bayad na. Nagnaon ako. Kasi tugtulog pa nga. Ang kikuyog dito. Tuwak-wak. Jesus, sadya pa na nga makakita kung naitudlo sa body dito sa Gini, sunay ko ninyo. Kaya magbike sundan ko ninyo. Kita pa mo guwak. Alam mo, aliwaros mo. Munang kay bawa ko ato dun mo dito magditanan. Aliwaros mo ha. Kasi, kay, siyempre wa may istorbo. Dawa pa yung makakitang tagadalagit na gadit-dit dito. Mga Kasab- ato sila. Kasabot ka mga number may buloon. Kaya ang buloon, ma-short try dra. Ang tanaw ni Angka na lang siya, pero malagi ko na sila dito sa Buloon. Wait, boy. Kung sa kayong gisulti ka kung gingon mo, muna pero may buloon kay short try. Lumidok-dokon ba? Minama. Pero may lagi ko ni Angka na Sa buton ba? Lamiking nga na ba? Dukdukon. Pero may dito sa Buloon, o di ba ni Angka na ka? Ay, Pero may dito. Mukha ni Pirmimi sa buloon. Kay, ang buloon, short try dra, tas dagag uphill. Lagi, pero may ato lagi mo mag-date. Pero may dito. Una-una ko mak. Sakit ba sa pamati mga kanay mo nga nagpugso ni mo nga na bisag mo makauna na kapait ang pay Sa pagpugso. pamati. Hindi na, damang ang daling na si mama kaya. Lumiyag yung karon. Lumiyag yan. Lumiyag ka naman ba? Lumiyag yung dukdukon. Alam na. Pait tabay. Grabe siya mutot, makapalit, mag-atot. Sama mo, liwar sa mundo oy. Ano, nangagal na siya. Dapat trip na kayo na ilan. Nasa Tuwa ako na kung mga numang kama. Birahe na, birahe. Balik siya kay Wamaunan si John Dako na po daw. Alipay kasi alakaw-lako siya kay madlock mo na siya patay. Mabalhinan ko sa topic ka niyo. Nakinamdom ko. Nakinamdom ko. Katagingon gapon. Naning si Basta. Katagingon gapon. Katong may sakto kay siya mismo nitugan. Talikod na. Kinto to ba? Iyan din, tugi ka. No. Lakaw na ko, lawa na na, gaya na balik. Diyan, dinay na siya kayo. Nasa Ang bulki ito nun ba? Ay, yung ngisi. Lain yung ngisi mo. Hindi na ba? Sakpan mo na siya. Ilan mo na siya. May ilan hindi mo tinuod. Ano kay? Dali ba? Matawa ba? Ati mo na nagkampi na po kanina na. Bahala mo nila ko. May ilan ba na pa kasi pre kung masuko ganito na tinuod. Ano, may iba na. Katawa man ninood.